Halos dili na mahitsura ang tubangan sa van ug pick-up human ang head-on collision sa National Highway sa Barangay Apopong, General Santos City, pasado alas 2 Domingo sa hapon, Pebrero 16. Tungod sa kakusog sa impact, nangaipit ang mga driver sa nagbangga nga mga sakyanan. Sa report sa Traffic Enforcement Unit Gensan, 4 ang kumpirmadong namatay samtang 13 ang mga naangol sa insidente. Sumala sa TEU, nagsubay sa opposite direction sa 6 lanes sa highway ang van ug ang pick-up. Apan kalit misubay ang van sa lane sa pick-up, hinungdan sa bangga. Gikan sa team building, ang mga pasahero sa van ug pauli na unta dihang nabangga sa kasugat nga pick-up nga gikan sa Coronadal City nga lane ug padulong sa Gensan. Dead on arrival sa hospital ang driver sa van nga si Rasul Adam, 56 anyos nga taga Dato Udin Sinsuat, Maguindanao. Apil sa namatay ang tulo ka mga pasahero sa van nga sila Mambay Adam Dimaraw, 66 anyos, taga Dato Udin Sinsuat, Maguindanao, Muna Butuan sa Lilagya, 62 anyos, nga residente sa Buluan, Maguindanao del Sur, Bay Intan Abdullah, taga Cotabato City. 8 ka mga pasahero sa van ug 5 ka mga sakay sa pick-up ang naangol sa bangga nga daling gipangdala sa hospital. Gilang mga naangol nga pasahero sa van nga sila Bay Alang Kusain, 59 anyos, Corazon Abad Abdulgani, 65 anyos, Mila Canapia, 49 anyos, Noraina Karun, 54 anyos, Norma Basandaran, 85 anyos, Ani Dumamba, 44 anyos, Narinan Rascal, 57 anyos, ug Armina Sakandal, 58 anyos, nga pulos mga residente sa Cotabato City. Samtang mga naangol nga sakay sa pick-up, gilangas nga sila Harvey Ngalon Culyado, 36 anyos, driver Regine Culyado, 31 anyos, Princess Helena Culyado, 13 anyos, Angel Culyado, 9 anyos, ug Elishiv Culyado, 2 anyos nga mao'y pinakabata sa mga naangol. Pulo sila mga residente sa Tampakan, South Cotabato. Gimbisitahan pa pag-ayo sa TEU ang insidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.